Lucas 4. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 kaadlaw o didto gitintal siya sa yawa. Niining panahon na wala mukaon si Jesus busa sa pagkatapos niini gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas o sa usa ka pagpamilok gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun musimba ka kanako. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo sa imong Dios, nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili maigo sa mga bato ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya unas kaniya ang yawa. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug giha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mo'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo moluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa pinilyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Nakadayeg silang tanan kaniya og nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba anak man kini siya Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang ginaingon. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Miingon usab kamo kanako, himoa dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gisugilon kanamo. Apan sultihan ko kamo nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, daghang mga biyuda sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan
sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala ni Elias ngadto sa bisan usa kanila kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarephat sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Apan wala siya bisan usa kanila nga giayo gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan o mipahilayo. Unya, miadto si Jesus sa Capernaum o sa kalungsod sa Galilea. Sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo siya sa mga tao o nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sa sulod sinagoga, may tao nga giyawaan nga misinggit o kusog. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayad ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom og gula sa tawo. Gilamba sa yawa ang tawo sa atubangan nilang tanan og unya migula kini nga wala maunsa ang tawo. Nahibulong ang tanan og nag-inganay. Unsay buot ipasabot niini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa o mikaylap ang balita bahin kang Jesus ngadto sa tanang dapit niadtong yutaa. Mibiya si Jesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babae ni Simon o gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Miduol siya og mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton o gihinginlan niya ang hilanat. Gihuwasan sa hilanat ang masakiton o diha-diha, mibangon siya og misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus o gihikap niya ang tagsa-tagsa o giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao nang gula usab ang mga yawa nga nagsiyagit, ikaw mao ang anak sa Dios, o gibadlong Jesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita may tungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod. Kay mauman kini ang patuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea.